Nay nangutana guys ba nga nganong ako ang itsura ko no wala na tiguwang nga ang akong edad is kuan dako na daw kong edad. So kuan akong edad guys is 46 na jud akong edad karon. So kuan man gud na siya no kanang ako gikan ko sa akong pagkabata wala jud ko anang mga kanang mga pagwapa bitaw guys kay kasagara man gyud sa mga kanang dali ra mo matured ang ilang itsura is kanang nagamit og mga pagwapa sa nawong ba nya bata pa. So mao nang inig ka taas sa ilang edad ang ilang itsura is mosob gyud kay katong mga kuha nila gipanggamit na amon toy mga gipangbutang nga mga chemicals so ila ang dagwa is mamaot then mo nang ningon sila nga nganong ang akong itsura is wala na usab. So kay kuan man gud na depende man pud na sa pag-atiman god kay ako lahi jud ko kay since kuan jud ko kanang dalaga pa ko guys kay atimanon jud ako akong kaugalingon dili bitaw din pabayaan imong kaugalingon then kinahanglan pud nga kuan jud ka careful sa imong gipangkaon dili ka patakag kaon. So ako jud kay mahilig ko sa mga gulay isda ana ra gyud di kay kumkaon anang mga karni-karni. So katong mga ang uban akong mga kuan gani kay lamingon nga kuan wa daw ko na tiguwang sila na nangunot na ila ang dagway di man gud na kay sa ano man gud siya guys is sa mga problema pod nga imo ang idibdib dayon di na nimo matiman imong kaugalingon kay nanguna-una ka sa problema permi. So dapat jud nga i-balance nimo guys ba kung ang problema imong una-una never mind sa mga problema kanang imo lang siyang ikuan ba kanang di lang gud mo dibdibon then lingaw-lingaw ako kay di jud nako dibdibon ang problema guys. Tigmayin sa mga problema ang problema ray magproblema nako. Kay ako mahilig jud ko guys kanang ganahan mo kanang maglaag-laag mo-explore anang laing lugar kay syempre ug naa pa ko'y puya adi jud ko ka-explore nya karon kay wala man ko'y puya nya akong anak isa ra ka buo nya kay mulaag man pud to iya adi pud to kuyog sa ako ay syempre mulaag yun kong mag single ko karon single maglaag-laag guys then kanang imo ang mind ba imo bang ikuan kanang i-relax sa laing lugar kanang makalanghap kag kuan nga hangin nana ba guys nga dili ta magsigig mukmuk sa ato ang balay nga maguna-una permi sa atong problema. So tagaan pa natong time atong kaugalingon nga makuan mapresko ba. Dili ta magsigig mukmuk sa atong balay guys kay mao jud nang isa nga makatiguwang sa atoa. So kana lang pod guys ang ako ang ika-share sa ako ara po nang na-experience. So kamo diha ug unsa inyong na-experience so lahi-lahi man tag kuan sa ato ang life no lahi-lahi man tag lifestyle. So kanang mao po ni ako so inyo apod lahi po na inyo apod diha depende po na ninyo. So lahi-lahi man gyud tag kuan kanang pamaagi sa dagan sa atong kinabuhi no. So that's all for today's video.